Hello mga kawander. Ngayon mga kawander, wala si mama dito mga kawander. Ipaprank natin si mama mga kawander. Doon si mama sa kay Aling Magda parang nangungutang ng bigas. Kaya ipaprank natin siya pag uwi niya kawander. Meron ako ditong talan haplasius oil mga kawander. Iinumin natin to tapos magpapatay-patayan tayo mga kawander. Watch mga kawander. Ay madi, may buntag. Isa naman po tar sila. Kuan madi ba? Naalagi ko madi, kay pautangas ako bugas be. Wag mi malungag karon buntag sayo. Ay kay wa pa man kaning palit og bugas si Lando Sige na madi. Lagi mo bayad lagi ko na madi. Sige na madi. Tar sila, daghan pa kay kag utang diri. Madi, giduok madi. Wa ba ka ni bayad sa to imong saad nga. Na. Ikaw ipatarpulin jud ko nang naong nimo madi. Kay di jud ka gahian kay kang bayad. Abi kay butan kay ta diri inyo yung kuano na akong kabutan ha. Na madi, dako na kay kag utang madi. Ni saad kang mobayad ka atong miaging bulan. So pero gidata ra man kag sagatos madi. Ko madi. Sige. Last na lang ni madi ha. Kay last na lang gyud ni, last na lang gyud nga pautang. So bikay maluoy ta magpautang lang ta. Sige, last na lang ni madi. Ay salamat. Naragi tawi bugas. Nadala ra gyud hangyo si Maring Magda nakautang ra gyud tawo. Ay, nga lang nakulong agon ani. Papauwi na si mama mga kawander kay iinumin natin to mga kawander. Ayan mga kawander, nainom ko na mga kawander. Papalapit sa mama mga kawander. Dungkoy. Asa naman si Dungkoy Dungkoy. Dungkoy, ano nangyari sa'yo, Dungkoy? Gago ka pala. It's a prank. Pinaprank mo pala ako. Prank kita mama. It's a prank. Iyan mga kawander na paprank ko si mama.